Pahayag sa bulan, galupad-lupad ang mga kalanggaman. Adunay dagko og mga gagmay, uwak o wakwak. Mga maring, nagproblema gyud ko sa akong anak. Kay ngano man, Maring, unsa may problema nimo? Ay, akong anak, maring, gihatag nga assignment sa akong anak nga tula. Bahala daw kung og Binisaya. Na, mao gani ko na sa kong anak, maring, galisod man gani ko. Aw, pareha man ikaw mga problema di ay. Na maring, nakahimo na mo? Nagkahimo naman, maring. Ako nakahimo na pod, but sakto ba ka ako? Ay, maring. Maabot to si bayad karon. Ato na ipatsik ang ato ang nihimo og sakto ba? Sige, sige. Ring, si Bago Chika ron. Na, Maring, na may problema kaming tulo bahin sa mong anak. Saan yung problema ninyo? Ay, maring. Kanang among anak ba? Naa man goy assignment nga tula pero Binisaya. Ambot gud day oy kung sakto ba gud to ang among ginhimo. Ah, tula niya tapos gibinisaya. Ani na lang, maring. Ako kinuha yung maestra. Nya, i-recite ninyo sa inyong hitula nga ginimo. Okay ra ninyo? Oh, Ay, sige. pwede pod. Sige, sige, sige. Sige, maring. Ikaw una, recite. Sige, maring. Ah, sige, sige. Kami mamati. Sige. Dirita, ma'am. Aka diha. Ang kawatan bao. Ang punuan lisod katkaton sa uban. Apan sayon ra kini sa tawong kawatan. Apan pag-amping nga dili ka masakpan kay aron walay mubukod nimo nga sundang. Maring, ngano ka naman nimong nabuhat, Maring, sa imong tula? Through experience man gud na, mga maring. Nangawat mo kog mangga sa una, balda wala ko masakit sa iya. Ang kalanggaman, baw. Pahayag sa bulan, galupad-lupad ang mga kalanggaman. Adunay dagko og mga gagmay, uwak o wakwak. Hoy, maring! Natin walang wakwak! Day, di ba kapamilya sa langgam ang wakwak? Patakay, mga Maring, wa man nilakot ang wakwak. Nga day, nganong gaapil man siya lupad-lupad dito? Ambot lang, maring. Basig na kong ang wakwak dito sa langgam. Ah, nguna na di sila laayon. Hoy, Diyos ko ni mo, maring. Naunsa naman taon ka? Ingko dilibi. Ang luhi ba? Kalami iligo sa dagat man og swimming pool. Kasi tao pwedeng muhumol. Pwede pupol, bakol, bisan na ay bukol. Amping lang, basin ikaw mga tol. Very good. Kadyot lang, maring, nakasupay! Ay, pwede ka na human. Hala, sige, padayon, padayon. Ang tubig grabe katinaw. Aduna di ay gagaw kay bugaw. Maong ayaw kumpiyansa kay kansika. Maring, luhi ba lang tayo sa imong tula? Asa man ang luhi dito? Nasa tubig, maring. Nasa tubig ba? Luwi gud, maring. Luwa dala ihi. Shout out ko ni Brisa Tan og ni MJ Good Vibes og sa akong mga igagaw des Talisay. Lorna Balaes, Bobong Balaes ug akong mama og akong mga igsuon diha sa Tinago. Shout out. Shout out po ko ni Sir Ariel of Rio Miguel. Shout out. Shout out ko ni Kale Sale og Canilo News. Shout out po ko kang Boy Sudiak o kang classmate na ako nga si Grace Kelly Silituna. Don't forget to like, subscribe, and share this video.